fingers! Order na kayo! Sa Milko, di ba? Yeah. Sabi niya. Awa mo na siguro yun. Ay ba? Oh, babae man yun. Babae yan? Oo. Babae ni? Siguro, dahil. Ikaw, ma'am? Ay, Ay, sensya na ma'am, nalit. aray ko. Dahil ito. Anta ko ito? Opo. Check ko muna. May mga kuwan pa kayo ma'am, ba yung gusto nyo po? Mga lingkuran pa po. Na mga foldable na siya, madali lang po siya daraon. Na-chat na lang. Opo. Salamat ma'am ha. Thank you. Minsan kasi gamit. Gamit? May pa-biri. Pagbugto. Sige po. Salamat ma'am. Sige lang kung pwede i-upload ko. Hanap lang. Pwede i-upload. For the review. Sir ka? Hi, thank you Lord. Thank you, ma'am. One down.